Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya kayo ha, manadugay kong upload sa sumpay sa mga drama mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Karon day atong ipadayon ang sumpay ning Sugilanon, I Only Live to Love You. Part 40 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners, ug sa dili pa, ako day basahon ning napipilangan nag-comment, duha ka buok. Si Lance Heberman. Thanks sir kayo idol. Salamat kayo sa pagpaminaw. Led Sevmen o kang Rocky Vlog. Salamat kayo sa pagpaminaw Rocky Vlog. Minaw ko diri loads. Salamat kayo. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay. O kang Geraldine Cabante. Thank you sir. Salamat kayo sa pagpaminaw Geraldine Cabante no. May no, di ta maglangan. Nia ang sumpay sa I Only Live to Love You, Part 14. Pasensya kayo ha, mga ka-DJ, nga nadugay-dugay ko upload sa sumpay. Ug daghang kayong salamat, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Unsa may imong gilakan? Wa Aso ko ang Ginoo sa batang makakon. Unsa may imong problema? Ikaw. Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako nimo ulipon? Kung unsay ako isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call you're always there. 3, for the love you've given me. I Only Live to Love You. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Cabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. I Only Live to Love You. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I Only Live to Love You. Ay, kabalaka. DJ Lax Kanto magong bagyong udit. Maoy nakaingon ining sobrang kapait nga dagway sa among Pinoy-anan, Del. Tarong yun taing taon ning among bahay, bisag gamay lang. Pero, sa usa lang kapamilok, naguhay-guhay. Grabe yun. Grabe yung pagkagusbata sa to. Pwerte na lang yung gamayas, gibilin. Ya, kining, lo, asa man taong mga to? Kanang ang inyong mga anak ba? Usaw man niyo sa pag... Ay, Dong. Kami naman lang duha din mga dudong. Ang among mga anak. To amas la yung dapit sa ining Davao kay nangaminyo naman. Pero Lola, wa ba giday mo nila duawa? Kana, doawa, mo. Wa ba nila makita ang kapait sa inyong pagkabutang? Wa gid sila maghuna-huna sa... Sir, ang tulo na mo ka mga anak. Bisan pa kagustong mo tabang, pero kuto ba na sila sa ilang huna-huna kay Oto man sad nga way mga mahimo. Pulos sad mga tabangunon. Pulos man sad uyamot ang naminyuan, sir. Uy, mao ba? Tinguan ra ba ron? Oh, tingon. Kung mubundak ang kusog nga uwan, nakasiguro ko nga mga basa gid mo si Lolo. Ay, anak yun. Pero, muipli lang ni sir.
O kanang magpandong lang ning trapal diya sa among giandam na mong trapal ba? Uy, ang sagot ay. Na, Kining, lo, nga wa man ninyo ipayo, ha? Nga man, lo? kuan manggod, sir. Usara gyud rason, sir. Wa may kwarta. Ay, maglisod pa man gani mi kaon. May mga higayon nga. Mga tog na lang gani mi nga. Wa tay kaon. Karon, nagkakaon na mo. Wa pa, sir. Pangaon mo. Dili na mahim mo. Sa inyong edad karon, dili mo angay nga magpagutom. Dili pa magani makaagwanta ang mga batanon kung mapasan sa gutom, kamo pa? Kiunsa man ninyo sa pagpakabuhi din Mag-agad lang sa kaluoy sa mga silingan, sir. Mo ba? Kining, gaw. Excuse. Ala, nga naman to si Sir Del. Kining, murag, doon na lang to'y tanawon sa kanang atop nga bahin ba? Anong inyong payag? Murag, tanaw to siya? Sagdil lang sa to siya, lo. Sir, salamat ang kay sa inyong pagtabang ganiha, ha? Sapagkat tinuod lang, mura na gid ko, kakuyapon sa kakapoy nga nagkabiba sa bugat ng basket nga gisundan ako sa mga linabahan. Ay, pagkapait lagi sa among sitwasyon, sir. Kami nagoy mulihok, good. Ako, madtukos uma, o kinisisang, amoy magatiman sa among mga bulingod. Unya, manglimpyo sa palibot. Kay kontra magyud namong hugaw, sir. Di na mo angay paundayunan ng among kapobre. Pinagi sa pagbaliwa sa paglimpyo sa palibot. Maong kada adlaw, halingag yun kayo mi sa dagang gibuhaton. Pero, diretso lagig. Ato bang simuhaton bisag papay kaon? Pait. Mo gyud na, sir. Kay wa man dyan mahikap. Wa pa manggod. Mangunod ang bag-o namong gitanom nga kamote. Og among mga saging. Wa pa say angay nga tubon. Kay mao pa man say pagpamuso. Tinuod na, sir. Og ang among mga mais. Linghod, pa jud kayo. Kana bang di pa gyud makaon. Maujud na. Maugyod. Ay, ang kining, lo, kadiyot lang kayo, ha? Dinilang sa mong lola, ha? Ako sang argiyon sa kuan, agaw del. Balik ako na yun. Diya sa mo. Gaw? Sorry. Walain ko makabalik. Lagi, talayo ba di ining imong gitaguan, ay? Gaw, saman. Okay na ka? Medyo huot pang akong dugan. Nagkila ka kaganiya. Huwag na ako tuyo, Believe me. Kalit na ko na inumduman ang among kaagi mintras nagpaminaw ko sa gisugilon nga kalisod ni Lulo og ni Lula. Murag hiwa ang akong kasing-kasing dihang miabot si Lulo sa linya nga miingon siyang agad lamis kaluoy sa uban, sir. Wa matago ninyo ang among kinabuhi sa unang mga adlaw, di ba? Nagkamang sa misa kalisod. Naghamoy sa among mga tudlo. Tungod kay wagi mahimo si Papa. Unsara ko iyang pangita. Unsara kita iyang panginabuhi sa una, sa kagmay pa mi. Simpleng trabahador lang yun ni taon. Mao nga nahugmig kakakto ka. Ug saksi ka gyud kung unsa kasalbahe sa iyang igsuon nga mo'y kwartahan at higayon na, di ba? Hakog. Ug hapit ka ni wa miilha nga kabahin sa iyang kinabuhi. Tungod kay uyamot lagi.
Daghang mga pait nga isina sa among kawadon. Ug dili gina ko malimtan. Mga isina nga sakit tunlon. Nga mugna sa mga tao nga kabayan unta sa imong dugo. Pero way kasing-kasing. Salamat lang sa akong maninoy sa bunyag. Gaway anak, kinsa mitandyag sa iyang panabang. Gikuha ako, gipa-eskwelahan to nga nagkahuman sa college. Nakakita og maayong trabaho. Human ko niya himo ang tao. Naabot na ako ang laing nasod tungod sa iyang panabang. O gunya, gihatagan og higayon nga mahawa sa kalisod ang akong amahan o ginahan. Hasta ng ako manghod. Inalay na unta na akong gilubong sa kalimot ang sakit nga kagapon. Pero amot. Ganong kalit nga nabanaw sa dihang naminaw ko sa gisugilon ilulo. Kibati na ko ang ilang gibati karon ko. Gaw, basta na. Gaw, igaw na. Kining, gaw, usuman, tingali ganahan kang lutuan sila, kanang makaon ba? Anong makakaon sila? Usuman, kuhaon ko itong atong baon? Sige. Sige, gaw, palihog. Tabangon nato ang mga tiguang sa ilang kagutom. Hala, nabuhian. Oy, kaso la. Natural ra na. Ay, salamat sa grasya, Ginoo. Salamat sa imong pagpadayon ning duha ka mga binuhat nga may malumo nga kasing-kasing. Kinsa nibati sa among kawadon karon. Mga tao nga wag untay labot sa among dugo, pero kung tratahon mi, lupig pa ilang mga ginikanan. Tinoda, oy. Salamat, gid kay Ginoo. Sa iyong pagsumpay sa among kinabuhi karon. Nakalabang na sa misa krisis karon. Dili makita pasagdan sa Ginoo, Lolo. Lola, dili lang ginato sa kalimtan, okay? Unya, La, amo mong balikon. Pero karon, atong planuhon ang pagpaayon ni ninyong Pinoyanan. Aron di na mo mauwanan o makatug na mong tarong. Sir, unsaon mamulabos pagpasalamat. Unsaon man. Hey, Hello, tita. Is Harvey in? no. Ako gani, no, maglisod ako dako pa ng bataa. Naglibog ko kung asa permi ang dagkway ng bataa. Bago pa magkayong nagsugod ang klase unta. Abi ganin ako kamuik perming magkuyog. Before, yes. Di siya mahimong lakong ako. Pero kalit na siya likoy. Pag ako kasabot ko na sa isa, nga ako nahimo, kalit siya ang iskirda. Para mag-uyab, kalit na mang luod. Pero, pag mo hatang urason, nga kalit may distansya. Una niya ako ron, para makisulti niya. Kaya ako kuyon sa stasyon da. Kanang blind kaya ko sinungdan ba, kung nga nang wako niya dad asya mga lakaw. Good. Kinahanglan yun. Dili ko gustong ibitin ko. Kanang magmata na lang tagbuntag. Kanang magtutang okay lang atong relasyon, unya dili di ay. Ako niya siyang pindutan kung magkaabot mi. Murang sad gud mi inugwa na hinoon magtipon og puyo. Iya-iyag lakaw, pero wa magkahibaw anay kung asa ang destinasyon. Sa school, dili ba kaubanon mo? Imposible god kung nganong dili mo mag-abot. Mag-abot sa klase, pero ini kuman, mawam lang. Diyos. Unsa kay kisod lang binuang ining bataa ay. Kinahanglan nga ako ni istoryahon. Kay tingalig nagbuhat na unya aning milagrong bataa. Kana kita, siguro ag sa bataa. Kaya ako mismo, naibong kay ko na niya da. Wagi mi anhidain ko, kay gusto ko makigusay. Kung siya akong sa, kay kalit kay simang, laing kay bataa. Di mo sultig unsa. Kay ubos kay korong bago kay kausa lang nakasugat mi sa school. Kalit bitaw naglihay. Ako pa kani sa gisangpit pero buryog bungol, kadungog. Igo na bitaw tok na ko nga blanco kay tinanawan.
Mao ba? Tingalig alright kaayo. O di ba, overloaded? Ikiniksulti na tita ha. Wako'y labo tara ha. Oo. Di ko gusto nga mabutang-butang ba tita ba. Pero murang kung kakakita ko mga symptoms nga ginhalas at ako to eh. No further comments ako kay di ko gusto masayop. Di ko gusto magguba ang among parang-amigo. Chatan daw niya kag maulit to. Kay di sad ko gustong magguba ang friendship ninyong duha. Okay, tita. Thank you. Namiss man ako mga bata eh. Lahi kiday kaayo ang imong bation kung ma-attach na nimo ang usa ka tawo, no? Ma-attach. Dili ka mo main kung imo ba siyang kadugo o dili basta kay magkasuod na mo. Di gid ka makalikay, gamingawon ka gyud. Bisag pila pa lang kaadlaw nga mawa siya sa imong mga mata. Di tawagi. Problema pa ba diya gihapon? Kamingaw nga ni Amantas, kuan kabag-uhan. Yan ta in new worlds, bagong panahon. Ha? Watas kakaraanan. O sabi kapuslanan na ng mga high-end nga mga cellphone kung di na ni mo gamiton. Oh. Ang video call di ay gaw. Bitaw, no? Sabay nga, nag-mental block mahinuon ta. Nawagid sa kong lahona. Kadit sa ha, kay mga musta ko. Sige. Aron ka may mutang. Hello, Daddy Del! Salamat kay mitawag ka. Mao gyud Daddy. Kay gabi ino wagid na siya katog. Wa mahimutang. Liho kay sa higdaanan oy sige tuyok-tuyok. Agay. Uy. Ali ang ano? Kay gimingaw. Kanang mag-istorya mi magdadi-dadi lang nang babaan ni niya. Sig-ingon nga mo pauli na unta dinhi sa Cebu si Daddy Del. Oy kay gimingaw nakit kaayo ko niya. Ada, ayaw sunguga si Alia. Huwag man na siya manungog, Daddy. Tinuod man ang iyang gisulti. Oh? Oo. Ambot lang, mingawan man ko ni mo permi. Unya to, kahilakon dayon ko. Maong magsige na lang na siya balik-balik og tanaw sa imong mga vlog, Daddy. Naabot na lagi mong layo kay daan sa Davao, Daddy, no? Nakakita gid mi atong inyong biyahe nga kuyaw kaayo kay lisod ang agianan. Unya sa kilid, laom kay pangpangi. Daddy, ayaw na lang ato sa mga dapit nga kuyaw kay mag-uol gid ko. Mao ba? Oo, unya makuyawan sab ko. Pag-amping, Daddy. Salamat sa pagpahinumdum. Kamusta niya pag-amping mo, pagmatngon, ha? Kumusta naman mo? Okay kaayo. Focus yun sa pag-eskwela, ha? Ayaw kalimot sa kong gingon. Ngawa unay uyab-uyab. Parang gipangandoy, matuman yun. Dili man gani ko magsige gamit sa akong cellphone kung dili importante. O kana, walay akong gusto. Ingon man, gamitan na ninyo kung doon na mo'y mga problema nga gituuan ninyo, nga dili ninyo angay nga isulti ni mami o ni ate Shin ninyo. Kay, maglikay mo nga mahasol sila. Ako'y tawagin ninyo, ha? Chati ko ninyo kay bisan pa sa akong kabisi, sa akong misyon, gahinan paghapon tamo og panahon aron sa pagpakig-communicate ninyo. Salamat kay Daddy. Daddy? Yes. Oh, saman. Unsay gusto nimong akong paliton sa ako niya nga pagduaw diri sa Cebu? Bahala na guwa, Daddy. Basta naalang ka. Mas malipay ko kung naa ka bisag wa kay da. Kay ikaw ang importante, Daddy. Believe gigi ko ni Alia siyang pagka-concern ni Magaw, eh. Tamis magmahal bata, ah. Kabantay ko. Nga kung, kana bang, nahingkod pa, kayo yung pakas lang, unsa no? Kabantay ka? May pagbati ka ni Alias, ah. No? No? Ngigisag ko. O sa, klarong pagkasulti, silos ka? Kung korto tinghali ko utok parehas nimo, tanduon ti ka. Di na ito maginanggaw anong mga linghod pa kayo gaw, eh. Linghod pa kayo. Sa isda, gagmay pa ba? Gagmayng isda pa. Namang kapatay ka ng isda, gagmay pa? Di ba ka mamilok? O kuwan pa, o kawayan, dabong. Dabong. Marabag ka ng may gatas pang baba ba? Inoon,
Di mo kita makalikay nga makadaig tang kanang mga nindot nga mga hitsura. Daig kita. Gitagaan ta sa mga Ginoo kanang mga matang maibugon. Daig lang ta. Pero sa pagkatinood lang, kung sa insakto pagkahanas edad si Aliyah, di ka makapugong nako gaw. Uy! Unsa? Panguyaban ko yun ang bata ba? Laing komedya, laing tinood. Mao yun ay tinuod. Amaw ka? Tana sa sakyanan, oy, katingalig basanta ko pati ka. Oh, Faye. Temparagod, ako'y gisinyasan anang guwangon nga babae? Aw, ikaw gitingali kay ni aman paingon din eh. Ulam siyang nagdali. Kinsa mo na siya? Kung sab kayang tuyo ni mo? Oh, pura kong naglutaw sa panganod. Pagsuroy? Ha? Okay ra ka? Okay ra gyud. Ngano di ay? Unsay na sa akong gisulti nga ingon magul atong imong reaksyon? As if susyak? Ngano di ay? Gikan ta sa ilang Lolo Sisoy ug Lula Isang. Niapit ka sa usa ka bahay nga atong nagyan. Kay giduol ka atong usa ka babaeng guwangon. Nga sa akong tanaw, usa ka lumad. Ug dayon, mikuyog kaniya didto sa luyo, sa bahay nga iyang gibarugan. Diin man mo paingon. Sa usa ka bahay nga karaan nga nahimutang medyo distansya sa bahay, di na ito makita gatong babae nga medyo guwangon. Ug giunsa ka man niya, nga mingon ka man nga murag naglutaw sa panganod, ha? Giunsa ka? Oy, onggoy. Malisyoso ka, no? Yatagan mo ngilad nga kahulugan ang pagdaad tong babaeng guwangon? And what else would I think? Kabantay ka? Ting ka dyan. What else would I think? Duhar gyud ka isina ang mahimong mahitabo. One, either iyang gitugyan diya nimo ang iyang pagkaguwangon kay posible nga uhaw siya sa lawas ng kalipay. Two, ikadua, basig drug lord o posierto. O niya, iya kang ipatilaw sa himaya para mamatay ka dayon. Iya kang ipasuyop or kaning... Kini. Kining kumuha, wa pag nakatilaw ini. Kapag itingali kung ibo gina i-insister na imong gisulti karon. Kini? Kini. Anya di kay joke naman to, ha? Lagi. Ay gani gibawi day nimo. So wa pa makatugpan ning akong kumo sa imong naong. Lagi. Ibantay ko. O pauli gina taga sa atong bahay nga may bukol sa agtang. Huwag ka magwilingi-lingi nga. May uban din atong babaeng guwangon. Mo ba nga kalit si ko nga mura ko ka na bad trip taon ko ba? Ang abi masagyan ako, gituyo sa nimo ang wa pagsunod. Huwag ko musunod kay. Huwag ko i-advise sa leader. Mausad. Ani nigaw? Ha? Iya kong gihangyo sa pag-uban niya sa ila tungod sa iyang anak nga babae. Nga murag wa na hinoon sa maayong kondisyon tungod kay napakyas ang gidamgo nga makahuman sa pag-eskwela. Nganong naingon man, anak? Ilamang ipugo sa pagpaminyo sa katao nga salbahis. Nga wa gid magustuhin ni Adawiya. Moningan? O. Adawiya. O ganang nahitabo, kay pinugos, way mayong dagan ang ilang panag-uban sa usa ka lalaki, nga maoy gibuya sa iyang mga ginikanan, ni Adawiya. Adawiya. Sa panahon nga gustong makighilawas niya ang nahimo niya bana. Makighilawas. Kinahalan pa una siyang bunugon. Bunugon? Hiktan sa masahayok. Hiktan? Para di makalihok, aron sa pagpanilipod siyang kaugalingon. Bintras gipahimuslan. Bukal ang akong duko. Nahinumdum ko ni Aliyah. Kumusta na ka siya? Nabuang na isa! Sorry, nagud. Nagligaw-lingaw lang, uy. May katihang ligaw-lingaw. Kaya ako giyang gipakuratan. Ay, kasuko, good. Ay, kuyawa lagi na ako. Aron di ka makuyawan. Adto ta dito dapit. Dito... Hala, si Guapo! Nga naman. Okay, uy. Di ko gusto magigsulti niya og usab. Mang dali. Mulihay ka. Dali. Ano ko, uy? Ano man ka? Lupig pag hindi mo nakakita og multo dahang nalantawan ni mo si Guapo. Kagwapo ato. Pero nahatlok man kaniya nga uman siya isa ni mo. Di ko ganahan niya. Ug wa ko malipay nga niya asat siya dinhi na ining eskwelahan. Ha?
Naglagot ko niya. Bugal-bugalon ka siya. Imo siyang isumbong nila ni Mami Merced o Ate Sheen, Aliyah. Imo siyang isumbong? Oh. Ayaw, uy. Nga naman. Naluoy ka niya, Ada? Milaban ka? Ngano di ay, unsa gid ang gihimo nimo? Para kadto lang nga iyak ang giingnan nga tao ka? Kumidjur tingali to, Aliyah, uy. Pasayloan na lang gud siya, gud. Ikaw pa ginangay pasaylo para niya? Kay nito omang ko nga kumidya na gitong iya. Hala ka, kung dili mo pasayloon. Kung dili ni mo siya pasayloon, di na gid ko mo tuo kung musulti kag usab nga nag-ingon ang Ginoo nga pasayloon ni mo katong nakasa ni mo. Unsa? Mauna! Sige na lang, uy. Karon akong kalimtan ang iyang gisulti. Pero kung iya pa gining usbon, dili kay ni Mamay Merced ra og ni Ate Sheen ako siya isumbong. Kung dili, ni Daddy Del. Ni Daddy Del gyud aron anion siya og kasab-an. Pagkadagog yung sayop man ang imong gibuhat, uy. Gusto ko makatugog sa'yo, pero minom ka og kape. Okay pa ka, anagaw? Ha? Hindi ba ganiha? Kabantay ko ni mo. Ganiha ka pa nagsige o ka ng kutaw, ana. O sa pa may laming imnon, ana, kung mabugnaw na kayo na. Anugon kayo? Ha? Anong sa? Si Adawiya. Ang unsa lagi ang giingon nimong anugon, unsa man gaw? Si Adawiya ba? Gwapa kayo? Mas gwapa pa ni Aliyah? No. Dili sa noon. Para nako, uway makahimo sa kanindot sa dagway ni Aliyah. Pero gwapa man si Adawiya. Pero... dili niya mabintaan si Aliyah sab. Pero, sa mga yung rason? Ha? What's the reason? Nga nakaingon ka man nga anugon si Adawiya? Kung madayon ang iyang pagkayabag. Ha? May nakita man ko kung timailhan nga kung pasagdan na siya sa iyang kahimtang nga nag-inusara lang. Piligro nga madaot ang iyang panghunahuna. Kaya ako nakita nga apektado gid kaayo sa netabo sa iyang kinabuhi. Wala siya na true magaw. O para nako, nagkinalan sa counseling. Unya dili gid sa tugutan nga magmukmok lang. Pirmi lang naa sa bingaw kaayo nga kwarto. Kayang nahimutangan. Dito sa bahay nga karaan. Okay rin sa dili pa ko malimot ba? Kinahanglan nga ugma ato siyang balikan dito. Kay gusto na ko siyang tabangan. Uy, come on na. Why waste your time sa pagpunay kutaw ng kape? Come on! Marong na diha. Aron mo pahuay na. Iskalayo ito na imutangan anang giplanuhan sa dimong tabangan. Kinahanglan yun nga. Bugikan tag sayo. Ina okay. Daan okay. Ko. Saba gaw Sumtaong kay. Daan ko. Pero anda mo na to ang angay natong dadon para sa iyang sinugatan. Girls, tanan mo sa tubangan sa altar. Let us pray before going to sleep, okay? Unsa ganito gitugo ni Daddy Del ninyo? Nga dili kid malimot sa pag-ampo. Kung mauna, dali na mo. Kaya nagpaabot na si Mami o si Ate Chay Chay. Ay, correction. Yaya Chay Chay. Wow! Naibaw ba mo, girls, nga kung mo smile o mukatawa na gani mo? Mulutaw kaya ninyong beauty. Makita ang dimples ni Alea o ang mga nindot nga ngipo ni Ada. Thank you, Ate Shi. You both are so attractive. O kaibkanan kaayos sa mga boys. Pero ingon si Daddy Del, iwas muna sa mga boys. O ang atensyon na agad sa leksyon. Correct kayo dyan. Kay asa na bagod unya ng mga boys ba kung makahuman na unya mong eskwela? Mahimo na mong professionals. That's right. Ay, Mami! Pwede bag-on niya na ninyo ipadayon ang inyong istorya kung mahuman na ta sa atong pag-ampo sa Ginoo? Yes, Mami. Yes, Mami. Good night, girls. Good night, Ate Shin. Diretsog sleep, ha? Huwag magtuwa sa cellphone. Yes, Ate. Oh, Ate.
Hala, kinsa kay nagtawag gabi naman? Kuhain mong cellphone. Ug tan-awa ron may bawta. Ana, di ara o, tubaga dayon kasi Daddy Del. Ha? Abi! Hello, Daddy! I miss you! I love you! How sweet. Hello, Daddy! Good evening! Nawahay ang pagpangatahuran, da. But anyway, I love it. And I love you girls. Hay ba si Ada? Hello, Daddy Del. Good evening. Gimingaw na minimo. Labi na gid si Alea. Mukalit na siya gila. Kumingawan nimo. Uy, ikaw pa! Ano man? Unsa man muli mo day ka? Mamakak day ka. Naabaya ko ha? Nabay na imong gitubag atong nangutana ka kung ano nihila ka. Ay, lagi. Pero ato-ato naman ang tato. Ngano na nabi ko ka? Huwag mag-away, ha? Huwag mag-away. Asa may nautan ko mo ingon ka nga gimingaw ka na ako, Alea. I'm your dad, di ba? Bitaw, ang anak, mingahon magyud na sa amahan. Maog yun. Labi na sa amahan nga buutan parehas ni Daddy Del. Dab, kumusta man lang ang pagsugod? Ay, okay. Naganda kayo, kuya. I'm sure nga wag yung mahayan si mami sa iyang pagpasalig nga maog yung gasto ining duka. Kay both of them are doing good. Gikasulti ba yan ako ang teacher ni Ada? Wa siya hunong sa pagdayag ni Ada. O si Alea? Ay, grabe ang mga comments sa iyang advisor. Uy, ingon man sa usa sa iyang mga classmates nga ako nga encounter. Praise the Lord. Daddy Del? Yes, my dear? Doawas at unya mi ha. Nasama ka mo ulit diri sa Cebu. Mingaw na kayo ba? Gifted mga bata, ano? Sama po nagsulti ni Shane atong nanawag ko niya. Wa siya'y hunong sa pagdaig sa pagka-utukan yun ni Alea o Ada. Bantay ka gaw? And I'm so flattered sa kahidlaw nga ilang kapahinungod ako. Flattered. Dali pa kay ko. Ah, sige na. Nahumaan naman ka sa pagkikistorya nila. Ang katog na. Kaon ni mo, gisigam na ni mo hawk ang imong ulan. Kaya akong yuna-una nga si Daddy Del ni. Siya ko'y nagpalit ani. Nunu, kuya, wagod ni mo. Peligro ni mong mabuang, no? Stuya lang ka. Nga dili man ka musunod sa akong gibuhat nga gimingaw man sa ka ni Daddy Del. Siya mo ko'y nagpalit sa daan ng imong unlan? Nya ako sa dinghagkan. Nya mo baw sa kag-ingon ako nga mura kog nabuang. Ay na lang kay dagan na ta. Kay ang buta kong isulti ba, ang akong gikamingawan, ang akong yung gidamgo nga, ikaatubang og balik si Harvey. Unsa? Uy, Ada. Guwapa ko, Alea. Kayo, cute. Kanindot ni Mugnaong, hamis ka ang imong kutis. Sa ato pa, maibog na ko si Harvey. Ada! Okay ra, maibog siya na ako. Ada, pagtanong ha, ayaw pang itaog paagi nga maguba ang akong pangandoy babayhan na ka. Kung aramang gani ka, aron lang pag-kiat-kiat, ayaw kong iamong. Balik na lang dito sa Davao, sa dili pa ka makasa din sa Cebu. Unsa? Huy, gihinginlan ko ni mo. Ay, balag, unsaon ni mo sa pagsabot ang akong gisulti. Basta kiwa ko ganahi sa akong nadungog ni mo. Tinarong bayat ning akong pagsaad, nga dili di ko magpabadlong din sa Cebu, Ada. Unya imo lang gubon, may pag-unsa. Maulit na lang tanduha, uy. Aliyon, unsa mong ka, uy. Wa pa gani ko'y gibuhat. Tigo ragay ko nangutana. Di day pwede. Bisa sa pagpangutana, di day may mo Alea. Og ni apa ha. Wa day ko'y katungod di ay nga maibog sa mga lalaki. Wa day ko'y katungod nga mudaig nila. Ito naman. Pero, lain lang ami abot sa kuna-una. Na ang kahadlok nga maghimo niya kag mga lihok nga ikasuko nila ni Mami Merced, ni Ate Shin. Og lapin na gyud ni Daddy Del, Ada. Nadlo ko. Maong gisanta ta ka. Okay. Pasalo ako kung napasakitan ta ka og sulti. Pero kung nagtamudsad ka na ako, dili ni mo lainon ang akong pagpadlong ni mo, Ada. Kay kaayuhan magud nato ang nasugal dinhi. Katumanan sa atong mga damgo, Ada. Kung ni mo lang naunaan og maayo ang akong pagpahinumdum ni mo, dili ra gid ni mo sad angay ikasuko. Wa mo ko masuko ni mo, Alea. Og di gyud mahitabo nga masuko ko nimo kay pinangga ta ka. Og di sagitan mahitabo nga masuko ko og malain ko nimo. Kay tungod nimo nakaabot ko dinhi sa Cebu. Saylo ako ha.
Pinangga sa takaada. Ang dili ko gusto nga mapakyasad ang imong mga damgo. Gusto ko, nga kung mulampos ko, mulampusad ka. Aron duha na tang makatabang unya sa atong pamilya. O sa ubang mga lumad nga parehas nato. Mahal ta kay kaig-agaw ko. Imong gitsikap ang angay natong dadon para ni Adawi Agaw? Wala ba'y nakuwang sa akong kingon ni mo gabi eh? Ay kabala ka. No worries kay... Ano pa'y mutang ni ako ang tanan sa sakinan. Salamat kayo. Okay. Magkakita ka karon ni Adawiya. Nya sultihin lang ko kung wa ba ko masayop sa akong tumong sa pagtabang. Aron mabawi niya mga adlaw nga pulos mga kasakit ang iyang natilawan. Human siya i-abandonar sa tao nga igo ra di ay nga mipahimos niya. Kay dili day gugma ang nagsugo. Aron menyuan siya. Tagpaita ng istiluha, no? Malagi. Bantay gagaw. Imagine, wala tahon siya. Para lang ni makagamit niya. Hiktan ang dili makasukol. O makapanlipod siya ang pagkababay. Muna siya gitawag gaw ganing luog. Luog? Luog. Kalaming isalbin sa nabatasana eh. Lupig pa'y iro. Pero bisan kung supak pa unta sa kabubuto ni Adawiya, ang nahimo niyang kinabuhi. Ngan nga, nahitabo na ang tanan. Yan na lang giton. O gang nagkanindot, kaysa diyang yang nahibawan ko no nga nagsabak si Adawiya, kinasingkasing ko no in taon kining gidawat sa makaluluoy nga babay, o giampingan gid ko no ang iyang sabak. Kaya nalipay na nga hapit na siya nga mahimong inahan. Pero laing kasakit ang mihasmag niya. Inungdan nga karon na depress in taon. Doon kay nakuha ang bata nga diya siyang sabakan. Diya magsugod ang laing yugto sa pagkahugno gini Adawiya. Sa laing krus nga bugat kayo nga bidat og niya. Luoy yun, luoy. Magkaluluoy yun. Pero dako ang pagtuo. Nga may purpose ang Ginoo sa iyang pagkuha sa anghel nga diha na unta ni Adawiya. Tungod kay, tingali ning giandaman og nindot nga kinabuhi sa unahan. Husto ka. Husto ka gid kaayo gaw. Og tingali kita mo ay mahimong usa sa mga instrumento sa Ginoo. Instrumento? Para matilawan ni Adawiya ang tinuod nga kalipay. Magutabangi ko gaw. Aron sa pagsalbar niya. Hello? Harvey? Haay naman ka, nga wa naman kita magkita. Nga niya nag-uban na hinong tasod sa usalang kabay, wa naman yan ta magkakita. Hay naman ka mag-ulian. Usa? Usa mo pa ulisid ka diri? Nganon di man ko mahibaw, ha? O nganon dili man ko makakita ni mo ini kabuntag? Hoy, ayaw gyud kog labara. Ayaw kog himo ang buang aron lang kumutuan ng imong gisulti. Unsa? Ayaw ko hatagig problema, uy. Kay dili ka na ako idiligar sa imong amahan nga ako sang uyuan. Mao ang ako lang tulubago, no? Gisali ka ni Uncle diri nako tungod kay naa ni ang pagtuo nga uban ka nako, luwas ka ug motarong ka sa imong pag-eskwela. Mong ayaw gyud kog tinuntohi, ha? Pagklaro kung gusto ka pa bang mo istad diri sa bay o dili na. Maglain kag imo, oy. Kaysa pagsulti ko naman sa imong amahan. Nakasabot ka? Punyeta. Good morning, Adawiya. Ibalik ko, o uban ako karon ng akong igagaw nga si Glenn. Gaw. Nagtalikod naman siya, gaw. Nga, kanabang, nagtyaga ng pum nga, gibanig sa saw. Iyon gyapon siya niya na sa una naman para kita. Sagdi lang. Gusto ta na akong makita niyang naong, gaw. Ayaw lang pag-apura. Adawiya, doon na may gida nga pagkaon para nimo. Niyami gida. Kasi mga prutas. Anay prutas? Gatas, o uban pa mga imnonon nga luwas imnon o makaayo gid sa lawas. Kasi mga vitamins. Vitamins nasa. Imo ning tanan, ha? Gusto na ko nga maulian ka ng lawas nimo. Salamat. Nagkakaon ka na? Oo. Unsa may imong gikaon sa pamahaw karon? Tinughong. Ha? Tinughong? Kana lang? Nga naman? Wa may lain. Unsa may lain akong kanon. Wala man akong inahan.
May tagbuhi pang akong abahan kay kugihan mo to mga itaglaming pagkaon. Nasuko ka si mo inahan? Wara oy, wa naman. Kani adto sa sigihan gyud kun diag sol-sol nga di gyud mo padayon og eskwela kay magminyo na lang. Uy, boyo, no? Maayo kay wa ka magdumot ni mama nimo. Wa oy, kay bisag unsaon, ako man gyud siyang inahan. Angay gyud akong tahuro ug mahalon. Very good. Daghan man silang mitambag nako. Nga di gyud ko nang masuko sa akong mama. Kay bisan gani ko sa kangilad sa inahan, pagpabilin gyud nga angay tahuron. Tinuod yun na. Kay kung dili pa tungod sa ito inahan, dili man ta magkakita sa kanindot sa kalibutan. Sakto ka, gaw. Sakto ka. Kita, oy. Ang Ginoo mong binagbuhat nato. Uy. So po noon ka, gaw. Ingon gina siya ni Ana. Utukan na bata. Imura na masagsan sa lugar na ito ka na. Anak, nihilat na sad ka. Hilom na ha. Hilom na kay niya naman si mama. Dali. Makatulgon ka ni mama ha. Para daling mo dako, unya makakuyog ni mama nga mangitag trabaho para makakaon. Kalumi sa katawan sa kong anak, uy. Sige na, katog na ha. Kantahan na ka ha. Gano'n mo ba kong gibiyaan ang ginanglan si mama di mo, nak? Adawiya. Hala, kinsa ka? Kining, si Glenn Adawiya. Akong igagaw. Kagwapo ni mo, uy. Pero mas gwapo yung ka, Sir Del. Ganahan ko ni Sir Del. Ganahan ko ni Sir Del, kay gwapo na. Buutan pa. Ikaw, kinsa sa imungan? Glenn, ma'am. Glenn. Ma'am? Oh. Ay, pang ma'am na ko. Uy, hindi mo kumais na good. Oo. Gusto sadda kong mahimong maestra, pero sa man ana, nga di man ko makapadayon og eskwela. Grade 6 ra gani ko, naputol pag yun. Di na gyud ko makapadayon og eskwela. Makapadayon ka, Adawiya. Ha? Unsaon man? Wa naman sa papa. Apong mama, wala yung trabaho kung dili magguna. Kinsa may mo gasto na ako. Ang Ginoo. Ayaw lang papakawa sa paglaom kay ang Ginoo. Andam kanunay nga mutabang nimo, Adawiya. Tinuod ang gisulti ni Sir Del, Adawiya. Kana. Tawagan ko sa kungan. Ay, pang ma'am na ako kay diwang ko maestra. O niya, kita biya ka o. Di biya pinangko akong buhok para sa maestra na ko sa grade 6. Niya, wapag yung ko'y adyos. Kining, pwede kong mangutana, Adawiya? Mutana lang. Bisag imo pandaghanon. Wabitang na bayad. Abi ni mo, no? Mas angayan ka nga mag-lawyer. Di ko. Lanong di maga? Ingan man si ma'am, lawyers are liars. Uy, imong ipasangilan, imong ma'am? Uy, tinuod pag yung maingon siya, na. Bisulti ko tinuod ha, kay di man ko liar. Mangutana sa ako, pwede ba? Kapilam kay anok, uy, sigim kag balik-balik na imong linya. Nga naman, nalagin mo dito sa pangutana. Okay. Mauni, kini... Amon sa, sige lang ka pa sa kalye. Dito nagkanta. Hala ka diya. Ay. Nga bang naputol man yung pag-eskwela? Sa grade 6? Nga nung walam ka mohuwat nga, kaning makagraduate ka ba? Ako'y sadan, ha? Ako'y din ay sa... Agoy. Ako magmay mama? Lakagaw. Dili. Ikaw ang anak nga nag-eskwela. Kanya nga nung, huwag magkapakatiwa sa elementarya. Unsaon nga ang may laki na kong inahan, iya magi kong gipaundang aron magpa-rape lang. Okay, sorry. Sorry sa kong pangutana ha, Adawiya, sorry. Ngan mo man, sa pagwade ng mautana, anak kasa mong akong inahan, kay gisigihan di ko niyagpugos nga magmidyo na lang. Yan, may pag, hindi na lang sa magisigot, ana. Masuko na lang hinoong kasi mong mama. Wa na, uy. Kani adto raman. Karon wa naman. Kani adto karon dahi raman, di ba? Oo.
Ay. Gwapo sa lagi ka sa. Ah? Wa tingali ka karas-karas siyog buhat sa imong amahan, no? Hala, naimuot ka, Sir Dil. Misabot ka kagwapo kay may katawa ka. Uy. Yay. Inaw sa gatas, Adawiya. May inom ka? May pa. Nakaini tubig kay kutawan ta ka. Kining ko sa man, magtak-ang kog ini tubig kay... Ayaw. Ako kita. Mabuling panoon ka. Kaluoy sa nimo nga mo'y mag-indit og tubig, uy. Gwapo Di mo man ka ulipon. Gwapo ra kay ka aron himong ulipon. Angayan kang himong hari, unya ako ang reyna. Taran! Tana mo paso na tapadungan ng banggira. Na den termos, puno sa ini tubig. Isudlan man na ni mama. Mayo noon kay giartiman ka. Namawi, mas yang kamaldita ka ni Adto. Sige na, gaw. Kutawin na gata si Adawiya. Gaw. Ikaw. Kontento ka sa imong eksperyensya karon o ba ni Adawiya? Alang lingaw ko gaw May pagkasipat sa, di ba? Mao gyud. Maliog lagi kag dili ka abtik nga musabot sa isulti niya. Ang nayan siya. Gamahimong professional. Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubo sa direksyon ni Jennifer Dato Minius. Spinner, Ariel Mangkao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kani news sa RMN Drama.